anianan ka sa ikaupat na simana sa panahon sa Kuresma. Saka Domingo na lang sundan na nato ang Holy Week, pinagi sa pagsaulog sa Domingo sa Lukay. Nagkaduol na ang pagpasakit, pagkamatay, pagkabanaw sa atong Ginoo, ang itawag na itong ni Paschal Mystery. O niningi gayo na kita gipangutanan ni Jesus. Gusto ba ka mong mamaayo? Sumay niyong tubag. Basig mo mo, wala man may sakit Ginoo, wala may nanginanglan sa imong kaayuhan. Kay daghan sa atong mga igsuon na nga na pangunaw na, wala ko, pero man ko. Kadaan lang ako masimba, kalawat ko, nagrosaryo ko, nagnubina ko. Wala mo ko manginanglan o kaayuhan. So, sa'y problema na to. Dita mo angkon man ang hinanglan ta sa kaayuhan sa Ginoo. O siya lamang ang makahatag nato ni ining kaayuhan. Wala may tao nga wala sala. So everyone needs the healing, forgiveness of Jesus. Ang atong ebanghelyo karon, pareho sa ebanghelyo na atong niaging Domingo. Huwag gyapon sa bahin sa pag-ayo sa usa ka buta. Kini nga healing nahitabo before sa healing ni atong Domingo. Kay sa chapter 5 man ang healing natong Domingo, chapter 9 man. So nauna ni kini nga panghitabo, nauna ni sa healing ni atong tao nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Kining tawhana for 30 wala na siya katuig. Dugay-dugay siyang mga sakit. So, katluan walo katuig. So, 38 years. Wala yun siya matao nga buta. So, siguro magkasakit siya. So, for 38 years siya buta. Ngunit ang kahimtang sa butang na tao karon sa atong ebanghelyo. While itong Domingo, since birth, makita nato ang kanang similarities sa panghitabo. Kung inyong mahinumduman, Jesus nilabay lang dito sa lugar, kita niya ang sa buta. Kunya, naluoy siya, nagmasa siya lapo, gamit ang iyang laway, niya gihid sa mata sa tao, naging sige, at dito panghugas dito sa linaw sa sinuwang ba ito? Niya, naman siya manghugas dito, naayos siya. Dinhi ang buta, nakita ni Jesus o gipangutanan niya siya. Gusto ka bang maayo? Niya ang tubag niya. Sir, wala mong mudalan ako. Gusto na akong maayo pero wala may mudalan ako dito sa linaw sa matagigayon nga kito kinikutawon kay ang ilang pagsabot na kung makutaw ang tubig kung kinsa to makauna dito maayo siya sa iyang sakit. Jesus niyo, sige, lakaw, tindog, dadaan niyo mong higdaanan o lakaw. Simple kayo, wala nang daang seremonyas. So, ang atong kinala na hinduman, walay ni sugyot ni Jesus na ayuhon ang buta. Walay ni hangyo niya, oy paliw, maluoy ka ning buta, ayuha siya. Wala. Iyang kaugalingon nga initiative out of the goodness of his heart, out of his compassion, giayon niya ang mga buta. Wala siya ingnan nga ayon. Nobody tell him what to do.
siya sa iyang kaugalingon kabubuton, giayo niya ang buta. Unsa man ay implikasyon sa atong ginuguli? Bisan wala pa ta mag-ampo, naibalo na siya sa atong kahimtang. Siguro, ano na sa igihimo nga lakang aron ta mamaayo. Bisan wala pa ta bisan wala pa na to gilitok ang atong mga intensyon, nahibulaw na siya kung na sa atong kasing-kasing. Muna itong hinunduman. Di na siya kinahanglan sultian pa. Ginoo, ayaw ako. Nasayod siya makita na mga balatian. Nasayod kita ng hinanglan sa iyang kaayuhan. Ang ato kung una-una nga, kinahanglan pa nato sultihan ng Ginoo. Kinahanglan ta pagbuhay mo magdagang mga seremonyas, kinahanglan pa ta mga atong dagang mga lugar, aron ta mamaayo. Kinahanglan ta mag-ampo patagtag sa kilometro, mga pag-ampo aron ta dungon sa Ginoo na kay balo na siya. Muna ato na ito hinungduman. Wala pa nato gilitok ng atong katuyuan na ibalaw na siya. Wala man yung naghangyo kanya kaayuhan ang buta. Siya mismo ikan sa ikawaling kabubuton. Another thing, katong linaw sa itong mapangalan kong linaw basta yung linaw sa mga discoveries sa mga archaeologists katulad ng linaw usato ka shrine sa templo sa usa ka Greek god, the god of health, si Archipelagus Esculapius, usa ka pagano nga Dios sa mga Griego. Moto nga templo nagtuo sila nga na dito nagpuyo si ang Dios nga si Esculapius nga sa kapagano nga Dios sa mga Griego. So nagtuo sila nga si Esculapius makaayo sa sakit sa tao. Kita baya. Sa asa na tamo ato aron ta maayo. Ato ta sa mga albularyo, ato ta sa mga kulto, kay aron ta mamaayo kay lagi nang hinaot pa ngita tag alternative healing nga outside Christianity. Di man natin mabasol sa atong desperation. Gusto tang mataglaing laing mga pamagi. Akong tatay kani ato na sakit o cancer. Idala siya sa Cavite kay na ako dito albularyo nga makaayo. Paglalis mo sa akong igsoon. Muana pa bang muana? Kaya siyempre maayo ang intention sa akong igsoon na mamayo akong tatay sa cancer. So, mo ato na lang tabi sa tanang mga pus-pupus. Wala may nahitabo. So, atong bantayan na ng out of desperation, mangita na lang kag-unsay atong pamaagi aron maayo ang masakiton. Ang atong the catechism warns us against any practice that suggests we can find help or help outside the will of God. We can find help or help outside the help of God, outside Jesus. Kay mita mataglaing pamaagi. Itong akong tatay, ang istorya sa mga silingan, gibarang kay wa sila kasabot cancer dito sa panit. So adto ta sa albularyo kay gibarang man gidautan man ni siya.
Daghang gyapon atong tuuan ang mga gidautan. Nya Katoliko mata, sige tagsimba. Nya mutuo gyapon ta ng mga when dumata, there is no other God except God. At itas mga Diyos. Sa imo, naapatay mga habak. Napatay unsa pa ng mga butas itong lawas. Sa una, nga na, saan na may mga habak lagi pangbitay din sa mga kuan, ng mga basiyo sa bala. Kaya na ako na din ay mga orimos nila. Outside God, there's no help. Sa atong first reading, sa Ezekiel ba ito? Pagkamot na ko. Sa visyon na propeta Ezekiel, na tubig nga didagay-day gikan sa templo. Tubig nga didagay-day nga nahimong suba. Unya sa kilid sa maong suba, dagang mga kahoy. Sa lugar nga siya mo ato sa dagat, ang dagat mahimong tampang nga tubig, dagang mga isda. So may but na sa templo na magikan ang kaayuhan. Good health, graces. Kinsa man ang templo. Bug akin yung templo o sa ikatuadlaw ako ning tukuron. Si Jesus ang templo, diin kaniya magdagayday ang tanang grasya, kaayuhan mayong paglawas. There is no other source of life except Jesus. So ang pangutana, gusto mong mamaayo? Ato ta kang Jesus. Kang Jesus na ta pag-ayuhan. Walain. So kana nga invitasyon alang kanatong tanan. Do we want to be healed? Of course. Tanan ta mga masakiton man ta. Ako gani duha ka semana na akong ubo man nagpagaw na ko. Kita mga makasasala, mga bato na may atas panahon sa Koresma ang pagmamalandog. Aron ta maghinulsol sa atong mga sala, magbago sa atong kinabuhi. Do you want to be healed? Gusto na akong mamaayo Ginoo kaya ako masakiton, ako makasasala. Baliw manindong.